Base 4 sa DRRMO Lapu-Lapu City gibuksan na. Kini aron may makaresponde gilayon kung may mga emerhensiya sa Barangay Babag, ilabi na kay dinhi mahimutang ang pabrika ug pabuto. Ini ang report. Formal lang gibuksan karong adlaw ang Base 4 sa DRRMO Lapu-Lapu City. Usa ka lawak sa barangay gym ang gihimong quarter sa mga responders. Diin hitsas usab kini sa mga medical supplies ug mga ekipo. Matud ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongtian, nahukman sa lokal nga kagamhanan nga sa babag ibutang ang Base 4 kay dinhi nahimutang ang daghang pahimuan ug mga pabuto ug delikado sa mga disgrasya sama sa sunog. Gawa sa ambulansya, doon ay fire truck nga nagman 24/7 gyud, no, para madali ang pagresponde, mapaduol na to, no. Niadtong Marso 1 lang gibuksan usab ang Base 3 sa DRRMO sa Barangay Agos. Gipasabot hinuon ni Najel Banyasya, crisis manager sa Lapu-Lapu City, nga gawa sa mga DRRMO personnel gitinguha usab nilang mo train og mga volunteers sa mga barangay. We just need a driver and one helper, no, engine man. Yeah, ang manakaya na mga volunteers na nagikan sa community mismo. So they work every day sa ilang inadlaw-adlaw panginabuhi. Yeah, kung doon ay mga alarma, mukuyog sila. Yeah, base na doon natay cash for work. Sa Pikas Bahin, duha ka mga sunog ang miulbo sa dakbayan niadtong Lunes sa gabi ug Martes sa kadlawon. Ang unang insidente nahitabo sa Barangay Bangkal nga naglambigit ug usa ka panimay alas 6:30 sa gabi. Gikatahong kalit nga nipidok ang supply sa kuryente sa maong panimay ug may ni-spark sa kisame. Doon na to siya ay murag nagkayo ato. Sumoto hinungdan nga nung napalong siya. Kay tungod to sa ilahang main switch, main breaker, so wala na siya supply sa power. So then dito na nagsugod ang ignition sa dihang napalong. Samtang pagka-alas 2:15 sa kadlawon niadtong Martes, miulbo usab ang sunog sa usa ka metal fabricator sa MEPS 1. Wala hinoy na angol sa duha ka mga insidente. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Narondina, Balitang Bisda.